Mga doktor, ipahimangno batok sa mga magpalabi og inom karong panahon sa Pasko. Aron manikayan na kining gitawag og holiday heart syndrome. Moderate lang yun ang pag-inom kuno gihapon aron di maapektuhan ang panglawas. Ang report din Nico Serino. Busy kining 6-wheeler truck nga mag-deliver og mga ilimnon dihang among naabtan sa reclamation area sa Mandawi. Daghan sab ang miambit og namalit gikan sa truck kay mas ubos ang presyo niini. Ibaligya rasab nila kini ug ang uban konsumo karong Pasko. Sa among tindahan ni. Tindahan daghan sang mamalit? Daghan sa pero tago sa dinon. Oo. Mara. Di man pwede mo kuan sa gawas. Di man pwede sa gawas. Sa balay-balay ra. Matod sa salesman, karong panahona, daghan kaayo ang namalit og beer. Gani udto pa lang, hapit na mahurot ang ilang karga nga 500 ka case niini. Nisaka gid ang halin daghan gid mababa. Okay, for example, like this kinay padung naman mi reload. Nay, gamay na lang kay nabilin. So maghapot ta sad mi. Apan pahimangno sa mga doktor sa mga dili makalikay og inom karong panahona, hinay-hinay lang. Sa interview sa GMA Regional TV Live, gipasabot sa cardiologist nga si Dr. Brett Batoktoy, posibleng magka-holiday heart syndrome tungod sa binge drinking o kalit og sobra nga pag-inom karong panahona. Palpitations ang sagad maobserbahan sa pasyente niini. Pwede po na siya nga mawala ang pag-iyaha. So pwede siya nga maghingan lang heart failure. Okay? Then kada po kay irregular iyang beating Sir Nico, irregular dili kayo maayo ang circulation, makakos po na siya og stroke no sa atong ubang mga pasyente. Gawas niini, daghan sab ang long-term effects ang sobrang alcohol sa lawas. Usa sa organ nga grabing maapektuhan ang atay o liver. Naatay alcoholic hepatitis. Ang mas common is kanang gitawag natong alcoholic liver disease. Sa dinugay-dugay nga ininom. Okay, kay wa may bation lagi, patuyang lagi non. In 10 to 15 years, madaya na ang atay o kuyos, mahimo na siya alcoholic liver disease, maabot na siya kanang gitawag og cirrhosis. Matod sa doktor, dunay allowable limit sa alcohol sa usa ka tawo kada adlaw, 40 grams sa lalaki ug 20 grams sa babay. Ang 40 grams sa alcohol para sa lalaki tulo ka can sa beer, usa og tunga sa mga babay. Samtang tulo ka baso sa wine alang sa mga lalaki ug katunga alang sa mga babay. Mas menos rasab ang limit sa hard liquor nga shot lang ang angayang kwentada, tulo sa mga lalaki ug usa og tunga sa mga babay. Labi na karong panahon sa COVID-19, hingpit nga gidiscourage sa mga doktor ang pagpakigtagay pinaagi sa gunner o pagsaw og baso kun mag-inom. Kung kinahanglan kita mag-inom, magtapok-tapok tungod kay Pasko lagi, ang recommended is walay tagay, walay sharing, bring your own. Bring your own baso, bring your own botilya. No, man sa na reason nga nang mag-spread ang hepatitis A kay mag-share. Hasta sad si Mr. COVID mo share sa tiyag apil. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.